Guys, good day to all. Today mag-unbox ta o ano siya, Kid Sense Father the Owl. Father Feather the Owl. Father. Like that. Father. Di ba? Guys, Father. Di ba? Feather de guys. Sorry guys. Guys, nakuha ko sa akong mata guys ha. So ato siyang i-open guys. Mag-unbox ta all guys. So this one guys. And then our baby guys. Hi, Tito, hi. Ini ang iyang kuan guys. One. Go guys, empty. So, nagtuwad ang owl guys. Wow. Tagal guys. So, muna siyang owl guys. Guys, the owl. Front and back. Ang back guys, kay nakabutang ang music and sound. So, ang nagsulti naman ni guys ang kani siya guys ipalitin na mo guys sa kauban sa our office mate sa akong wife. So, ingon siya ang kuan na ni ang sounds kuan na ni upat na siguro to, upat. Rain, beach, birds, and pang spa guys. So pwede san siya sa spa guys. Pwede mo pa-spa mo, dalunin mo mong owl, kung pagaling mong owl dalunin mo. Pwede ba nga akong owl lang akong dalon at patubang sa ako ang kuan para ang sense ba akong muna siya guys. So ano siya guys, muna yung ilaw guys. Nay nakabutang diri guys, maximum. So atong i-try guys, butang ato water. So wait a minute guys ha. So atong butang water guys. So kani siya guys, ang iyang plug. Nara diri guys sa ilaw guys, ang plug guys. Well, speaker sa sounds guys. Atong i-try guys. So konti. Nana siya ipakapin guys. Pagpalit anin mo guys, ano siya ipakapin. Ang kani siya guys, lavender. And then Panaway na. Mapuno pa na siya guys. Then nasa ni siya inaani guys. Nabuak lang guys, ibuak sa mong baby. So ipalit lamig lain. This one sad sa amon ipalit sa sa SM. Parang scent. So ato i-try guys ha. Kuha water guys. This one, may water guys. May water, automatic guys, may water. Ha? Ato siyang ibutang guys, iyabo na to. Ato ikuan sa wala man siya kabot sa nana sa maximum guys. So ato ni siyang nakabutang mo diri guys. Na siya'y kuan guys, na siya'y instruction guys na diri butang. Na siya'y instruction guys. Kabutang diri guys sa box sa yang kilid guys. Ang instruction. So kamo na ibasa guys kung sakon siya guys. Ako lang isultian na kung sakon guys. So depende ra nimo guys sa maximum butang ng mga water guys. Ang drop ko no guys kay 7 ako no, 7 ang pinaka maximum. Depende ra na nimo kung unsa nga butang nimo, kung pumunta na ba ka or dili pa, ikaw na, depende nimo. So ako paano tong drop 5 lang. Yan guys. 1 2 3 4 5 5 guys, kuha guys. So atosan ni siyang ang kaniya tong
yang kuan ato sang i bana. Medyo liso-liso guys. And then atong i bang. Yan guys, kan guys. So there you go. Oh, ang baby oh. Wala ganahan sa siya. Ano na siya guys. So atong ibutang diri guys sa babaw guys. Ato siyang i-testing guys diri. Testing na to diri guys. Asa ba ko i-off ani guys. So ato sa i-off kadali ang computer guys. So wala sa ato sa i-off kadali guys. So kani siya guys. Imo ko na ni siyang kani siya mo na siyang pislitan mo guys para mo on mugawas ang kuan guys diri guys. Oh yeah. Guys. Ang second guys sa second sa yang feet guys siyang feet masuring guys or yang tudlo siyang tudlo guys. 1 2 siyang tiil sige. Tiil ko no. So diri guys sa second guys. Kung mo kuan ka guys gusto kag different colors guys. Different colors ani white man ni guys. Kani sang center ani guys. Center 1 2 oh guys mulai lain na siya color guys lain na siya color wait oh na ni orange guys ni orange and then ni yellow di ba guys nindot kayo guys di ba oh ni yellow guys ang color ni yellow ang color different color pero pwede sa kag mo imo ra siyang steady guys kani marag daga ma siya kuan guys different color kung gusto lang kang imo lang steady green di ba green so depende ra nimo guys kato kung gingon nimo nga sound guys dili guys so imo na siyang pisliton dili kadong mo guys ato yung volume man guys ang maximum ko na ni guys ang volume kay kalima ra siya guys oh wow 1 2 3 4 5 mo na pinakakuso guys so birds kung gusto kag ibalhin mo guys oh beach guys bawd sa beach sa dagat guys bawd and then this one oh pang spa guys mo siya pang spa guys no? Diba guys pang spa mo ni madalon dito guys kung magkuhan ka guys kanang sa spa guys mo ni siya madalon dito kung magpa-spa kami nga kanila kung dalon na pwede ni request pandalon ko niya akong kuhan pwede na siya guys and then the last one guys rain guys rain rain guys Ana isip dito niya na rain and the last one birds diba guys birds so there you go guys so mura ni siya guys ang among owl send sa among owl na smoke di na siya makasunog guys smoker na siya guys smoke. Abura na guys, abu. si Abu Aso. Aso na guys. There you go. Owl. Kung gasa, gana mo magkuhan, order inani, yun na lang ko, comment lang mo diya. Kay, mo kuhan na niya ko ninyo sa price ani. Namaligya. Wala ko namaligya guys Kung gana mo ba? Sige guys, thanks for watching and don't forget to click the like and subscribe my page. Adios. See ya.